Maigsoon mayong gabi ini ata sa atong tulumanon, nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Nagadapit kami kaninyo ning atong tulumanon nga maghatag, magpadayag sa mga pagtulunan sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Ato ning ablihan sa pagampo. Sangahan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagisingan ni Jesus, among gipangayo, ang imong lamdag o kahayag sa Espiritu Santo nga mugiya sa among salabutan o kini maghatod sa mga puong sa Diyos ngadto sa katawhan aron sila magkabana o mapukaw sa pagpangita sa kaluwasan. Among gipangayo Ginoong kalinaw sa kalibutan nga maugdaw na ang mga dagkong gubat nga panghitabo karon sa Russia, Ukraine, sa Hamas o kining mga Jews, Hudiyo, hinauton ta Ginoo nga makaamgo na usag-usa sa kamakalilisang sa resulta sa gubat, kamatayon o wa gyud makadaog sa gubat, pulos, mapukan tungod sa mga hitabo nga mokalas og daghang kayong kinabuhi. Amo sanggi pangayo ang pagampo sa mahal nga Birhen nga siyang pagampo nga to siyang anak dili man balibaran. Among gipangayo nga kami maduol kanunay sa grasya sa Dios aron nga kung tawgon kami niya madawat mi niya ngadto sa sabakan sa gingharian sa langit. Amen. Sangan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa sa atong tulumanon, atong recognition sa New Creation Servant Community, ang atong mga servant leaders nga nikabat na tugay gyud ang atong New Creation Servant Community panahon pa ni His Holiness Julio Cardinal Rosales nga iyang motto that Christ be loved by us. Ang iyang motto nga si Jesus higugmaon natong tanan kay siya hilugugmaon man og mangluluwas. O diya, mga 38 na katuig milabay nga nagpadayong buhi ang New Creation Servant Community sa paghimo sa mga seminars o sa pagduo sa mga bilangguan o labi na ning atong tulumanon sa DYRF Radio Puwersa ang New Creation Servant Community Evangelization Program. O niya, ang atong mga girecognize og sila kanunay gyud malagaron uban silang mga higala o mga silingan. Ang atong presiding head servant, Sister Brilia Albao. O niya, ang formation head servant, Sister Jeneline Labrado. Ministry head servant, Sister Maricor Maligon. Atong prophet o prophetic servant, si Brad Romeo Yenes o Sister Jezebel Yenes. Akong mga pagampo kanunay ni Dong Rumi, katagan dugang kabaskog sa panglawas, o siyang kamika si Inday Jezebel Yenes, nga akong pagumangkon. O niya, kingly servant, si Brad Ray Albao. Priestly and liturgy servant, Sister Susan Albor. Community secretary, Sister Hasmin Archiles. Og sa admin and custodian, Sister Susan Albor. Ang iyang assistant, Sister Gina Belicario. Ang worship ministry, servanthood, Sister Jacelodonia. Music ministry servant, Sister Christy Agas. Nindot kay tingog pero aron din hina. Doon natin kakulian. Niya sa healing and counseling servants, Brad Espiridion Iting o Sister Ida Iting. Atong prayer intercessory servants, si Sister Judio Bundok, Sister Mayra Sinisa, Sister Jocelyn Miranda. Sa teaching ministry, Brad L.B. Sinita, Sister Chris Sinita. Bible and Catechesis, Brad Alex Basig, padung ranto din kay traffic sa kadalanan.
Temporality STEM Servant, Sister Josephine Basig, Sister Supris Velasco, Sister Josephine Lee, og sa Wish and Men's Ministry, si Brad Mario Uy, Transpo Ministry, Sister Nida Uy, ang Technical Ministry, Sister Jacel Lodonia, Brad Joshua Asengwa. Sa Food Ministry, Sister Gulda Cabalda. Sa Couple Cluster Servanthood, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Sa Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. Single Adult Men Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servant, Sister Bia Soathilio. O Young Adult Women, Sister Almera Bilicario. Young Adult Men, Brad Reinhardt Lasaraga. O niya din na malimtan ang atong kauban sa New Creation Servant Community nga mahalaron kay siyang kinabuhi, naras balay kay iya manggihalad ang iyang kugalingon nga maingon nato mga gibati na sa panglawas. Sister Nani Kandar, iya gihalad ang iyang kugalingon sa pagampo o sakripisyo alang sa Ginoo o alang sa conversion of sinners. Salamat kayo, Sister Nani Andar, nga among mga pagampo sad sa imong palibot o kanimo mismo. Maigsoon, mauto ang atong mga servant leaders nga nagalagad sa New Creation Servant Community. Karon doon, mabot na to si Sister Brelia Albao o si Bradley Albao. Kuhay kakulian. Yang atong timaron nga pag-isgutan, mauning dako kayong lantawg tutok sa mga non-Catholics. May tungod sa atong Santo Papa. Ang Santo Papa, matud pa nila, walang magkabana ang mga Katoliko nga ang Santo Papa mauning katumanan sa prophecy, sa Revelation, the last book of the Bible, written by St. John the Evangelist, nga nag-ingon nining last book Revelation nga mabot ang mananap nga mapintas. Og mao ni ilang basahon sa Sagrada Escritura nga gibuhat niya nga mapatikan ang ilang makamot nga tuo ang ilang mga agtang og tanan nga mga gagmay og dagko nga mga dato og mga kabus nga may kagawasan og mga ulipon. Og nga walay bisan kinsa nga makahimo pagpalit og makabaligya gawas nga may patik bisan ang ngalan sa mananap nga mapintas. Kung numero siya ngalan nga nini ani ang kaalam ang may salabutan isipo niya ang numero sa mananap nga mapintas kay kini mo ang numero sa tao. Ang iyang numero 666. Tulo ka 6 mauning timailhan sa mananap nga mapintas. O gamatod pa sa atong mga igsoon nga mga non-Catholics, wag ilang katumanan ini. Kailang na-diskubrihan nga diha dahil sa Corona Santo Papa, doon ay gipalibot nga statement nga Vicarius Filii Dei sa lingua Latina nga ilis sa anak sa Dios. Ang Santo Papa halili sa anak sa Dios. Unya wa makaamgo nga kining Vicarius Filii Dei kun hubaron ngadto sa Roman numerals 666. Mao ning numero sa mananap nga mapintas nga natukma sa nasuhat sa Corona Santo Papa, numero sa mananap nga mapintas. Og siya gianggaan nila og pinyalan sa demonyo aron pag ilad sa mga tao og pagpatik sa kapildihan sa kalag nga diya silang tuong kamot nga pinatikan niya dayon sa agtang dayong hubad nila kining panguros mao ning patik sa mananap nga mapintas. Og ang katumanan ini mao ang simbahang Katoliko, Iglesia Katolika, nga ang nangu
maong tinugyanan sa gahom nga matud pa magasimba ang mga tao sa dili na Dios kundi sa mga Dios-Dios. Kini ang Santo Papa. So mga igsoon, mao ni ang atong madungog sa mga grupo, teaching session, o sila mga pamahayag nga sa publiko aron pagdani nga makatoliko mubiya o mo sud na hinuon sa mga pagtulunan o sa grupo nga bag-o lang natukod. Muna ato kining husayon mga igsoon sa mumbo lang aron makapamgo sa atong mga kaigsuunan labi na sa dunay mga pangutana nga mudangat kanato atong matubag. Unas tanan nga ang Biblia sabton nato in the context or words of meaning nga kanang pulong sa Biblia imong makita palibot niya na kung unsay mga pulunga o glabot pa unsay dugtong nini sa uban nga mga tekstos kasulatan. Ang una mao nga kining isipon numero sa ngalan sa tao. Ang isipon nga numeros mananap nga mapintas, numero sa ngalan sa tao. Dili titulo sa tao. Munang usani kada kong sipyat kay ang mga Santo Papang naguna gikan ni San Pedro hangtod karon wa gyud nga matukma og 666. Usa ka gilas kalibutan nga nganlan og doon siya ay otoridad sa kasaysayan kon history kay historical scholar. Ug niya sa Biblia ang iyangan mo si William Barclay. Dili siya Katoliko. Dili siya Katoliko sa siya ka magsasangyaw sad in another denomination. Siya dili man ang Santo Papa niya. Kay ngisipon numero man sa ngalan sa tao. O kanang 666 nga gihubad nila sa Vicarious Filii Dei. Kanang Vicarious Filii Dei nga usa ka statement nagkahulugan nga halili sa anak sa Dios. Dili man ang ngaan sa tao. Ingon si William Barclay. Dati sa title of man. Bosa dili ni tukma nga ang Santo Papa mo lang gitumong. Unya kana sang ingon nga ang patik sa kamot niya ipatik sa agtang nga maong panguros kita sad moingon sa iyop na. Tungod kay mabasa nato sa Pinadayag 9:4. Nga maabot ang katalagman matud pa sa kasulatan as a prophecy nga ang mga tanom sa yuta, mga isda, mga hayop o lakip na katawhan makatilaw sa makalilisa nga katalagman o ang maluwas o dili masakop sa makalilisa nga kastigo kadtorang dunay marka sa agtang. Naas Pinadayag 9:4 kadtorang dunay patik kuntimaan sa agtang. Yaon sa may patik sa agtang. Dini gyapon sa kontekst sa Pinadayag 14 tudling 1 ug 2 kay patik sa inyong agtang ang ngalan sa anak o ngalan sa mahan. Nya sa Efeso 1:13, iapil sad nga patik ug timaan ang Espiritu Santo. Sa ato pang ipatik mao day ang ngalan sa mahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Busa kanang gingon nga patik sa mananap nga mapintas nga 666 dili tukma matud pa ni William Barclay, history scholar, nigo siya, no. Kay ngan sa tao ang isipon. Yamingon siya, kung doon ay tao ang isipon ni mo nga, ang iyang ngan, ikibali gyud og 666 in the Roman numerals. Mao si Caesar Neron. Nigon siya siyang pag-research sa Hebrew words and equivalent numbers ang Caesar Neron 666. Og siya gyud natumgan tungod siya makalilisa nga pagpamatay sa mga mituo ni Kristo. Sa tuig 64 ngadto 68, libo ka libo ang iyang ipaihaw kadtong tanan nga mituo ni Kristo nagsunod ni Kristo subject to death penalties.
pinagi sa espada, pinagi sa pagsunog, o pinagi sa pagpakaon sa leon. Nga mga leon nga gidakop nila sa lasang, nga wa pakanag usa ka buwan. Mo ni mo kunis-kunis sa mga Kristohanon nga nituo og nagtuman sa kabubuton ni Jesus. Ilag yung patyon. Kano nga buot ni Cesar Nero, nga patyon ang tanang mga Kristohanon, kay matod pa niya, tungod sa nagtubo na nga pundok ning tawhana, mualsa ni bato kanako. Pagkanahugon ko sa kong trono, musa ako ning hipuson daan pinagis pagpatay kanila. So thousands of Christians, believers of Christ, killed by him. Tuig 64-68, mao ni ang tinuod nga mananap nga pintas. Mananap nga makalilisang ang iyang kasilag ni Kristo ug sa mga nagtuo ni Kristo. O sa mga igsoon, matod pa ni William Barclay, ayaw pagdawat kung ang ilang gitumong niya na ambicarios filii, kay dili na ngans tao. So dili tukma Santo Papa. Matod pa niya. So ay paglaban sa Iglesia Katolika, may padayag si William Barclay. So muna, mga hinigugma kumigsoon nga ato ning gisgutan, tungod kay mao ni ang gipakalat, gibutyag o gisuroy sa mga non-Catholic pastors with due respect to them aron pag guba sa mga pagtuo sa midawat na ni Kristo, mga sakop sa Iglesia Katolika. Maigsoon, monong tariya kay nabot na sa ato mga amigo, niya manday ipadang suwat ni Ricardo Orizani, malipayong pagsaulog sa ika-33 nga adlawng natawhan ni Ricardo Orizani, Abril 11, ugma ning adlaw. So happy birthday ni mo dong, basin nga na nag-andam nga inasal para nimo. Pero ay kadanglan dong simbalang kay mo na labing importante nato pagpasalamat sa Dios. Niya si Sister Gina. Sir Gina, ato din paminahon. May gabi, Brad Sok, ug sa tanan na kung kauban diri sa mong community, ug labi na sa kahanginan sa DYRF. Akong pangutana, Brad, ang kaning King James nga Biblia, Brad ba? Tinuod ba ni nga Biblia, Brad? Mao ba ni siya tinuod yun nga Biblia? O nga ikaduhan akong pangutana, Brad, kanang pirmi na ko makadungog aning ang mga silingan, Brad, bang nami silingan nga magsig-ana sa amuan niya. Lain siya jag tinuan kana kunong Exodus 20, dili kuno nato basahon nga pabor man unta kuno ni kanang dili kuno nato basahon kay naa kuno diha ang mga Diyos, Brad, nga dili kuno angay ta nato kunong ikuan. Og ang kaluwasan sa tao, Brad, so ngano atong bayaran nga unta sa pagpamisa, pinagis pagpamisa mobayad man ta niya. Si Jesus Christ namatay naman daw sa gibayran naman ta sa atong mga sala, pinagis siyang kamatayon. Ngano daw mobayad kuno ta sa atong mga kuan. Moro ni akong pangutana, Brad, paliw ko sa katinawan. Salamat kayo, Sister Gina, sa imong mahing pangutana nga doon na siya silingan, higala nga muduo sa niya o lagi iyang ipangutana ng King James Version. Kining King James Version doon ay sumpay 1611. Kay ang Biblia sa Katoliko mo nag-una sa tuig 450, kumplito na ang atong Biblia o gikan sa pinulungan nga di masabot nato sama sa Arcadian, Hebrew, Archaic, Kardian, then Greek, Aramaic, mo ni mga original languages of the Bible in the Old Testament. Sa bagong tugon, Greek o Aramaic. Duha ka lengguwahe. Yan di man ni masabot siya ano nga tao gawas og nagkuha kag languages, kursus languages. Ang usa ka pare nga si Padre Hieronimo nga ilabihan ka batid sa mga pinulungan so judag ka mga tuig nagtuon siya siyang pagapare sa mga pinulungan. Dihang nahipos ang mga kasulatan, mga libro nga daghan kay gituhuan nga linamdagan Espiritu Santo giayag na sa simbahan. Sa Concilio 3:21, Nicene Creed, Nicene Council,